Samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Ani ang usab ang tulumanon nga giuluhan lanog sa kamatuoran nga gipasugdahan sa Bible Apostolate sa Diocese of Dipolog uban na sa mga ginsapan niini nga mga Catholic Faith Defenders. O diretso rin ta sa atong unang pagyukbo sa atong amahan din sa istasyon ang atong station manager Jet Upilak o gusab sa atong ni uban natron nga technician si Brother June Daymil o sa tibuok staff dinhi no sa 92.5 FM atong pagyukbo kanila tanan no magtahod o dili nato kalimtan ang ato yung spiritual father dinhi sa Diocese of Dipolog atong pagyukbo o pagtahod ni Most Reverend Severo Caermaring atong obispo o uban na sa mga kaparian nga mialayon kaniya sa pagpangamahan dinhi sa atong diocese no labi na no sa atong yung spiritual Bible director Father Ramil Kurong sa tanan nga mga kauban niya no sakop man sa Diocese of Dipolog o bisan na wala na no maisakop din sa atong diocese. Atong pasalamatan usab ang mga naghatag kinabuhi niini no kay binayran man ni atong tulumanon ang Kasigator Goolpil no sin salamat no sa inyong financial support nga mapadayon kini nga mao nga tulumanon. Okay. Now sa ato pong pagyukbo sa mga naminaw karon Katoliko, mga dili Katoliko, sa mga kauban nato sa Catholic Faith Defenders, mayong hapon, mayong Sabado, akong pagyukbo, atong pagyukbo kay ninyo nga tanan no. Now, siguro matingala mo kay usually ang inyong madungog diri si Attorney Abbas, dili ninyo siya madungog karon kay atuwa pa siya sa Sugbo. Og si Brother Nicolay usab importante kayo nga iyang gilakaw no mao nang watay kauban diri magbinugtong takaron din no kini inyong alagad Silbert Dundoyano Sr. no alias Veritas. Okay. Now niini nga edisyon karon no atong paghisgutan kining mahitungod gyud doon saon nato ning Biblia saon nato ni siya pag sabot nga dili ta mahiadto sa mga pundok nga tukod lang og tao nga parehas nato. Ang akong buot ipasabot nga kung magtuon tag Biblia atong mapasakupan gayud ang pundok o simbahan o iglesia nga mao gayud ang gitukod ni Kristo. Sa ato pa ang matuod nga iglesia ni Kristo. No? Kay sa atong panahon karon daghan na kayo mga pundok ang nag-angkon. Unya usara gyud tinuod ani no? Ang uban mo ingon agis kadaghang nag-angkon ya wa na sani samok na kayo okay magdebate mo ingon nila ng uban nga wa gyud tinuod ani. Pero sa atong baruganan kung naay usa ka Dios naagi usa ka tinuod ana. So dili gyud mawala gyud ang pagtuo nga naa gyud tinuod. O unsa nang tinuora mao na nga atong susihon. No, kini inyong alagad no si Veritas niadto hapit ko mabalhin og laing mga pundok sama sa Iglesia ni Cristo. Hapit po ko masabadista. Tungod kay open-minded ta nga pagkatao. Pero sa dihang na sayra na to ang mga tubag, mga katinawan sa pagtuong Katoliko, nakahukom ta nga dili di ay kinahanglang biyaan ang Romanong Katoliko. Kay kini di ay hinuon mao ang original church. Original nga iglesia nga mao gayud ang tinuod nga gitukod ni Kristo. Pero lisod na siya ilhon karon kung dili ta masayod sa iyang mga ilhanan. No? Kung dili ta masayod sa iyang mga ilhanan,
nga original gyud nga ilhanan o authoritative nga ilhanan. Kay ang tinuod nga iglesia god gipakasama ni sa kinibang bulawan, no? Bulawan o sa Tagalog pag ginto, no? Ang tinuod nga bulawan. Kining tinuod nga bulawan, no, kung ato ning hunahunaon atong hisgutan, bisan pa na siya og ihulog nimo sa kanal, no? Unya inikuha nimo, dili na siya bulawan tanahon kay naputos na slapok, itom na kay nimo tanahon. Pero kay tinuod man gid siya nga bulawan, dili gyud ka makaingon nga piki siya tungod kay lahi na nimo tanahon. Di ba? Atong unahon-ahon na pagayo, ang tinuod nga bulawan, bisan pagtabunan nimo nagbisag unsang kolor diha nga kung tanahon nimo siya mura nagdili bulawan tanahon, apan kay tinuod man gid siyang bulawan, dili gyud ka makaingon nga piki na tinuod gyud siya. Pero kanang piki nga bulawan, bisan pagpasinahon nimo na kay ipamukha nimo na siyang bulawan gyud kay sinaw lagi, apan kay piki man gyud, piki gyud na, so dili gyud mausab. Ang piki nga bulawan magpermanente nga piki, bisag tan-aw nimo mura nagbulawan agis kasinaw. Unya ang tinuod nga bulawan, bisan pagtabunan nimo nag itom, kuluran nimo itom, ihulog nimo sa lapok, dili na siya bulawan tanahon, ya kay bulawan man gid siya, bulawan gid siya. Di ba? Mausab na ang tinuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo. Ang tinuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo, kadtog yung pundok nga tinuod yun nga iyang gisugdan kanusa niadtong unang siglo. Kung magisgot ta og tuig, particular yun sa atong panginsusi, either 30 or 33 AD. Di lang ta mo sirado yung 30 or 33 ba kay sa atugong pagduki-duki sa mga referensya, dunay duha ka managlahing account sa referensya na ay moingon 30, na po'y moingon 33. Ngano na tungod kay ang mga historian ang nagkalkula gud aning atong tuig, dili man gud sila magparihas, dili sila unanimous gyud nga magparihas sila og kanus-a mosugod. So mo nang mo atrasar o naay mo atrasar og 3 ka tuig. So parehas anang kanus-a man namatay si San Pedro, no? Naay record nga moingon nga 64, na po'y record nga moingon 67. Ngano man ang mo diferensya magtulo, agi lagi anang pag-ihap o kanus ang musugod. So mao na nga ingnon lang nato 30 or 33 AD na tukod ni Kristo ang iglesia, unang siglo na. So ang pag pinpoint na to, ang pag ingon na to nga tinuod yun nga iglesia, didto kita sa pundok nga tinuod yun nga nagsugod yun siya anang tuiga o panahon na. Ano man, kay mao man yun na ang tinuod. No, alang-alang mo yung ka nga ang gitukod ni Kristo nga iglesia 1914 lang anas. Naklaro na nga dili gyud na mao, no? Kay historically natukod ni Kristo ang iglesia niadto man yung unang siglo, 30 or 33 AD. Pero sa mga referensya nga kasagaran nga akong nakita, ang ilag yung gituhuan 33. Mao na nga kasagaran mga kauban ako, mga CFD, ang ilag yung gawion kung moingon tag kanusa mo mutubag sa pangutana kanusa ni Kristo na tukod ang iglesia 33 AD. Daghan pong referensya ang moingon nga 33. Pero mao lagi na ang uban moingon 30. So mao nang ako lang pong moingon anang duha parang makahibalo mo. Hindi na mo maglibog ba nga nganong namay moingon 30 na nganong namay moingon 33. Unang usahay kung di na ko muiskot anang duha ka tuig, idiretso lang nako i-general lang nako ba nga mo yung kog unang siglo. Unang siglo. First 100 years man ang unang siglo, di ba? Ang 30 or 33 AD naama na sa unang siglo. So mao na. Nganong mo ingon man gyud ko nga kining Romano Katoliko nga simbahan mao gini ang tinuod nga gitukod ni Kristo nga iglesia. Unang punto, tungod kay sa akong pagtuki sa mga standard references, pagkadaghan dili lang kay 5, 6
Mosobra pas pulo mga referensya, standard reference ang nagkausag yun sa pag-ingon nga kining Romano Katoliko nga simbahan nagsugod yun ni panahon yun sa mga apostoles ug ni Kristo. Oh, mauna usa na siya, no? Pero ang uban ila nang i-deny tungod lang sa katarungan nga di man na mabasa sa Biblia. Litra por litra nga ang Romano Katoliko nga simbahan tukod ni Kristo. Kay dili man na Biblia, so dili kinaangay tuhuan. Na ang ato pong response ana nga tungod ba di ay kay di mabasa sa Biblia di tinuod. Mo po na itong pangutana. Tungod ba kay dili mabasa sa Biblia dili tinuod. So kana gapasabot nga ang tanan daing tinuod naa sa Biblia. Atong gubo na siya nga argumento, no? Now mo kagat lang na o mutuo lang taan ng argumento ha kung mopasar na siya pag kilates na to pag-examine. Ang maong negasyon nagpatuo o nagpatuo nga uy tanan diing tinuod na sa Biblia. Kay kung wala sa Biblia di man tuhuan. O di ba? O kay mo man yun ay kasagaran, no, ma-meet nato mga CFD, ma-meet nato mga dili Katoliko, may sila nga Grolier Encyclopedia, si Kristo gatukod sa iglesia, Iglesia Katolika. Then sa International Encyclopedia si Kristo gihapon. Sa The Book of Acts mao gihapon ang gatukod sa Iglesia Katolika si Kristo. International Encyclopedia, The New Book of Knowledge, ako sa balay, no? Original yun nga kopya, New Book of Knowledge nga ang gatukod sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana si Jesus Christ. So mauna din ang way laing pag-deny ana, pag-refute ana sa mga dili Katoliko, ilarag yung tubago na nga yan anas Biblia. Okay, dili man mabasa sa Biblia mauna nga therefore dili na tinuod. So gapasabot sila nga tungod kay dili mabasa sa Biblia, sabto na nga dili tinuod. Ang pangutana lagi, sakto ba na nga argumento? Angay ba ng tuhuan? Tanan bang tinuod mabasa sa Biblia? Now, sugdan na to pagguba na nga argumento ha, no? Nga di ginaangay tuhuan. Okay. Pananglit, muhatag ko ninyong example. Ang Iglesia ni Cristo, no, nga founded by Felix Manalo. Usama na sila sa misupak sa Katoliko, di ba? Ilang magali ng atakihon og maayo ng Katoliko nga apostate church ko, no? Iglesia nga natalikod. Now, i-example na to ang Iglesia ni Cristo. Tanan bang tinuod para nila nasulat sa Biblia, no? Example, kinsa man ang unang executive minister o leader nila? Wala ing tubag si Felix Manalo, di ba? Bisan pag mga laing pundok hibalo ana nga nakahibalo sa record sa history. Kinsa ang unang leader sa Church of Christ 1914? Wala ing itumbok ana si Felix Manalo. Unya ako dili ko musupak ana kay mo gyud po na nabasa nako sa history nga ang founder anang Iglesia ni Cristo nga nitumaw ni adtong 1914 si Felix Manalo. Siya mao'y unang executive ana leader. Ang pangutana, kana ba nga tinuod mabasa sa Biblia? Mabasa ba sa Biblia nga ang founder o unang leader o executive minister sa INC si Felix Manalo? Dili, kay wa naman po na ma-records Biblia, kay awahin na na 1914 niya kanang Biblia na to. Na-tuck off na mga records na mga 100 AD. So, kung tuhuan na to nga si Felix Manalo, unang leader sa Iglesia ni Cristo, but pasabot dili daing tanang tinuod mabasa sa Biblia. So, naguba na ang premise nga kung dili mabasa sa Biblia, dili tinuod. Kay naaman di ay tinuod nga dili mabasa sa Biblia. Napailain. Pagkamatay ni Felix Manalo, kinsa may nisunod niya nga leader sa INC 1914. Now, ang record nagingon nga pagkamatay ni Felix Manalo ang napuli si Iranio Manalo ang iyang anak. Tinuod na ako di ko musupak anak. Tinuod yun na nga si Iranio Manalo ang nipuli ni Felix Manalo as leader anak nga grupo. Mutuo ko anak, pero kana nga kamatuuran dili na mabasa sa Biblia kay wa man gyud ma-record sa Biblia. So, therefore,
sakto ta sa atong gibarugan nga dili tanang tinuod mabasa sa Biblia. Na ay mga tinuod ay nga bisag dili mabasa sa Biblia apan tinuod. Basta pila man akong edad. Pila imong edad. Mo dipinsa gyud ka nga tinuod na pero di na mabasa sa Biblia. Katong hitabo sa history ni Dr. Jose Rizal. Tinuod na Inquisition, Crusade, pagkadaghang tinuod pero dili mabasa sa Biblia. Di ba? So, kadtong dili mo tuo sa Grolier Encyclopedia, New Book of Knowledge, International Encyclopedia, kay di lagi ko na mabasa sa Biblia, na dili mo angay tuhuan na. Kay kanagong mga libro ha, nag-iskot mo nag-history. Unya, ang Biblia mismo sa Job Kapitulo 8, versikulo 8, nag-ingon nga, read the history books and see. Now, basig maingon mo nga, asa man na, unsa man ang bersyon na sa Biblia Veritas, no? Ako maingon nga, kung naamoy Living Bible nga translation sa Biblia, Living Bible translation sa Biblia, basahan ninyo ang Job Kapitulo 8, versikulo 8. Diya, mabasa yun ng read the history books. Sa ato pa, di lang di ay kay basihan ang Biblia lang. I-apil po ng history books. Dayon, nahinumdum ko na ni sukna na ko ana, niingon nga, lahi man diri sa akong version, dili man history. Okay. Niingon ko nga, sa imong version, dili mabasa ng pulong history. Pero kung imong sabto na, maura ang gitumbok. Kay ang bersikulo gahisgot man nga, kung pamatud-an nimo nga kana tinuod yun, tanawa ang nahitabo sa nangagi. Sa karaan. Mo magyay sa ubang version giingon na naman dili history ang word nga gigamit pero ang gipasabot tan-awon kuno ang nahitabo na. Subayon kuno ang karaan nga unsa gyoy nahitabo. Di ba? Kung ato nang sabton history man na. Di ba? History na. So bisan pag ang translation nga imong gigamit dili history pero ang gipasabot maura gihapon. Kay gatumbok man sa history kay ang buot gud ipasabot sa maong teksto nga kung imo nang pamatud-an nga kana tinuod ba gyud na o dili, di natural imo gyung tan-aw ng history, record sa history. Kay naaman sa record sa history ang kamatuoran nga tinuod ba gyud ang nahitabo. Para sa ana nga moingon ka nga, uy, ang atong bayani si Dr. Jose Rizal. Unya nay bata karon makadungog moingon, si Dr. Jose Rizal unsa may pamatuod ana? Di ba? History man dayon ta paingon. Adto man ito sa mga libro nga naghisgot og history nga nagpatik sa unsa gyud tinuod nga panghitabo. So buti pasabot mogamit tag history books tungod kay naay historical evidence nga naa diha. Kay kung kanang imong pundok dili mapamatud-an sa history nga si Kristo gyud mo'y gatukod ana, bisan pag imong kopyaon na tanan ng mga bersikulos Biblia, ang imong mga pagtulon-an na as Biblia, dili gyud na mahitabong tinuod na nga pundok nga gitukod ni Kristo imong iglesia. Sumaw na. So ingon ani gyud ang pag analyze nato mga igsoon sa pagtumbok sa matuod nga iglesia. Ako simple ra man kay ko kung ingon gani ko kanang pundoka dili si Kristo gatukod ana. Ako ra gyung subayon kung kinsay ga sugod anang pundoka. Sampol, kanang iglesia ni Kristo ni Felix Manalo. Nganong dili mangyug ko mauwat ana. Nga ang ngalan ni Kristo ila manggigamit, ilang gingalan gud sa iglesia nila, di ba? Iglesia ni Kristo, Church of Christ. Unya ang ilang mga ministro kung magwali Biblia gyud, di ba? Ya nganong dili man ko mauwat nila kaysa sa history pa lang ako namang gong nakita nga oy dili si Kristo may gatukod ana. So bisan pagpang awato nila ng mga pagtulunan sa Biblia, dili ko mauwat nga kana tukod ni Kristo kay dili man si Kristo may gatukod ana. Di ba? Unya nganong daghan pod ang nauwat, daghan pong namembro anang grupo ha, tungod lagi kay ilang gigamit ang ngalan ni Kristo. Gigamit nila ang Biblia, tudlo pod sila mga pagtulunan sa Biblia. In other word, ang pagpiho nato nga kanang iglesia dili tinuod, wa gyud kalainan sa atong premise o analogy
anang piki nga kwarta o fake money. Di ba? Or kanang piki nga ginto o dili tinuod nga bulawan. Di ba? O, kanang dili tinuod nga bulawan, di ba? Dili man na nimo makita nga dili siya tinuod. Di ba? Kay kanang piki nga bulawan, ipamukha man yun na nga murag yung bulawan. Di ba? O. Kaya naman, saan nimo pag-uwat sa tao kung dili nimo na siya ipakita nga murag yung bulawan. Di ba? Di gyud mauwat yun ang mga tao, no? Kung mamaligya ka niyag piki nga bulawan, imo gyud nang ipakita nga murag yung bulawan kay aron ka makauwat. Di ba? So yun na. Ang piki pod nga iglesia, dili si Kristo ang gatukod, pero kung tan-aw nimo mura po siya tinuod. So parehas gyud na sa fake nga kanabang bulawan o kanang fake money. Di ba kanang piki nga kwarta, mura man siya tinuod nimo tanawon? Kay ang name tag gikopya tong tinuod nga kwarta. Ang color mao pod, ang gidak-on gikopya pod. Oh. So buti pasabot kanang piki mura gyud nagtinuod tanawon. Mura gyud nagtinuod tanawon. Kay kopyahon man tong unsay naas tinuod. Di ba? Oh, karon nganong moingon ko nga ang iglesia nga nagsugod niadtong 1914 pinaagi ni Felix Manalo, pasaylo lang gyud ko. Nganong moingon ko nga piki o dili tinuod na nga iglesia nga gitugon ni Kristo sa simple ra nga rason tungod kay dili si Kristo maoy gasugod ana. Kinsa may gasugod ana? Si Felix Manalo. Unya ni adto lang 1914. Nya nganong mapanag-ing nato na sa piki nga kwarta tungod kay pinamukha man gipamukha man siyang tinuod. Nganong makaingon ta nga kanang INC gipamukha siyang tinuod tungod kay ang ngalan ni Kristo gigamit nila ingon nga ngalan sa ilang pundok, di ba? Church of Christ, Iglesia ni Kristo. Di ba? Si Eliseo Soriano po ang iyang pundok gitawag po og Church of God, no? Members of the Church of God International. Oh, naapoy mabasa nga Church of God. Di ba? Pinamukha nilang totoo. Pagkadaghang pundok ron ang gipanggamit ang Biblia, pero dili si Kristo mo'y gasugod. Di ba? Oh. Dili si Kristo mo'y gasugod. Nakaron, sa dili pa ta mo taas anang mga piki nga pundok, no? Ato sang hisgutan po ning tinuod nga pundok. Kay kining tinuod nga pundok, lisod na nimo ni ilhon kung ang imong nahibaw-an kanang nimtag. O ang iya lang unsa na ang iya mga pulong or ang iya lang teaching baka o ang imong tanawon ba nga uy ang matuod nga iglesia maayo ra gyud nimo sa tanawon ug unsa to sa una mao ra gihapon karon, no? Dili mga igsoon kay ang matuod nga iglesia kung di ka kahibalo sa mga ilhanan ani mauwat jud ka maakusahan pa nimong dili tinuod, no? Example ha, ang matuod nga iglesia karon naa na siya mga daotan nga mga sakop. Naa na siya mga daotan nga masakop. Nga naman, kay ang yawa god naning kamot pod nga dili ta mahisakop sa matuod nga iglesia. So, maning kamot siya nga ang matuod nga iglesia tan-aw nimo nga murag dili tinuod. Mura ba katubang bulawan ba nga tinuod siya nga bulawan pero kay gihulog man siya sa lapok unya inig kuha nimo di na siya bulawan tanahon kay naputos na mas lapok. Di ba? Oh. Mauna nga siguro kung wa ka kahibalong tinuod magyud tong bulawan makaingon jud di na tinuod kay ito man ang bulawan sinaw man. Di ba? Oh. Pero wa ka kahibalo nga tinuod to siyang bulawan nahulog lang sa lapok mo na pagkuha nimo wa pod matrapuhi wa man mahugasi mao nang mura gid siya dili bulawan tanahon. Oh. Mao po na ang matuod nga iglesia. Ang matuod nga iglesia kay gitukod man ni Kristo mao na nga bisan pag unsay mahitabo ana tungod kay tukod na ni Kristo tukod yun na ni Kristo. Na karon mao ni ang nahitabo. Ang matuod nga iglesia dili na nimo ni makita karon nga limpyo na tanahon. Limpyo na siya, pure gyud siya nimo tanahon, no dili. Nganoman kay ulayon pa ni siya kay nasagulan na ni siya og mga dili maayo nga mga kolor.
o dili ka na mga impure, mga impurities. Nga naman, mga igsoon, ang atong bersikulo nga gawion ani sa pag-prove ninyo nga lisod nato mailhan ang matuod nga iglesia kung dili ta masayod sa unsa gyud ang nahitabo ani. Kay kung moingon ka nga, ang simbahang Katoliko dili gyud na tinuod kay daghang mga daotan, daghang mga kriminal, daghang mga Katolikong kriminal. Nya napoy mga pari na mga obispo nga sa history dili maayo. Nagali mga santo papa nga mga bad kanang gitawag sa history og bad popes. Nya moingon ka nga tinuod na nga tukod ni Kristo nga na may mga daghang daotan diya sa Katoliko. Namo ni kana kung gisulti sa Biblia nga ang matuod nga iglesia dili mahugawan, dili masagulan og daotan. Kana kung mao na gitudlo sa Biblia, mangutana ko nimo, kung moingon ka nga ang matuod nga iglesia walay mga daotan, walay maot nga record. Pamatud pinagi sa Biblia nga ang matuod nga iglesia walay mga kasakop nga mga daotan. Kay ako makapamatuod ko nga ang matuod nga iglesia nahugawan ni tungod kay nasudlan ni og bad spirit o kanbot pasabot gitugot sa Ginoo nga temporarily masulod sa yawa. Mayon ko temporarily to test man ko na pagsulay. Namapangutana, asa mabasa sa Biblia nga ang matuod nga iglesia mahugawan ni siya. Bot pasabot duha imong makita na daotan na po'y maayo. No? Mga igsoon, basaha ninyo ang Mateo Kapitulo 13, versikulo 24 hangtod 30. Usbo na ko? Mateo 13, versikulo 24 hangtod 30. Concrete kay ni siya nga analogy, di ka analogy, mao gyud paghulagway ni sa matuod nga iglesia unsay mahitabo ani, no? Ang lain nga term, no, nga gigamit sa Biblia kung maghisgot og matuod nga simbahan mao kanang gitawag og kingdom, no? Gingharian ni Kristo. Ang simbahan gingharian ni Kristo. Giunsa paghulagway ni Kristo ang iyang matuod nga iglesia sa dili pa ang final judgment. But pasabot at present ba? O sa atong panahon nila sa una pa sa mga apostoles o sa atong panahon karon nga wala pa ang general judgment. Giunsa paghulagway ni Kristo ang iyang gingharian kun iglesia diri sa yuta. Basahan ninyo Mateo 13 versikulo 24 hangtod 30, no? Atong idiretso ninyo. Wala gini gihulagway ni Kristo nga lunlun maayo ang makita nimo. Tanawan niyo, basahan niyo mga igsoon, nga gihulagway ni pinaagig sambingay, no, parabol, nga ang gingharian kuno ni Kristo diri sa yuta na ako noy tao nga kuan nagsabod og liso nga maayo trigo. Kana bang maayong trigo ba? Niya ang gipasabot si Jesus Christ. Kay si Jesus Christ mao ang founder sa iglesia. So buti pasabot kining iglesia si Jesus Christ mao ay founder. Siya mo'y gatisok sa maayo nga binhi. Nasa ato pa kung ang mga sakop ani faithful kana bang matinumanon, so makabunga gini og maayo. So mao na nga ang matuod nga iglesia kay si Kristo man mao'y gatukod, mga maayong bunga gyud ang bunga ani. So ito pa mga makabunga gyud kasantos o kabalaan. Pero nag-ingon ang Ginoo diha, no, sa maong parabol nga naapog kunoy nagsabod og liso sa sagbot nga ang gipasabot ang yawa. Kay niana mo gutong mga tao dito nga, nyur, di ba maayong binhi man tong imong gipugas? Nganong naa may mga sagbot sa pa mga daotan. Di gitubag sila sa Ginoo. Ningon ang Ginoo nga, samtang nangatulog gud mo, naapoy tao nga nagsabod og liso sa sagbot. Ako na lang idritso ninyo mga igsona nga ang gipasabot ang yawa. But pasabot, naapoy yawa nga nagsabod og kadaotan.
wa nila yung ipasabot ani kining mga tentasyon sa pagbuhat og daotan. Oh. So mo nagi pasabot sa Ginoo dito nga nganong naay mga daotan sulod sa iyang gingharian tungod kay naapoy yawa nga naghugaw-hugaw. Dayon niingon ang mga tao dito nga ningon nga Nyor, amo ning pangibton. Pangibton na mo ning mga sagbot kay wa man nilabot. Unsay gitubag si Ginoo? Ayaw lang sa ninyo nagpangibta. Unya nasting ani but pasabot sa adlaw sa paghukom, no? Kay inig sa adlaw sa paghukom lainon ra man ang mga buutan, lainon ra pod ang mga maayo, gantihan ang mga maayo og silutan ang mga dautan. So mao na gingon ana paghulagoy sa Ginoo nga nganong naay mga maayo tungod kay si Kristo maoy gatukod. Nya nganong napoy dautan kay gi allow pod sa Ginoo temporarily niya. Oh, nga makasudang yawa para kunuhay maka-recruit po siya iya. Nya naa man gyud siya na recruit mo nang mga daotan. So, mao na nga ang iglesia karon at present sa dili pang adlaw sa paghukom, duha ang makita nimo. Dunay maayo, tuna po'y dili. Gani gihulagway diya sa Jeremias kapitulo 5:26 nag-ingon ang Ginoo diya nga daghang daotan sa akong katawhan. Tanaw. Daghang daotan sa akong katawhan. Na sa Jeremias 5:26 nga sa ato pa ay kung moingon ka nga kanang imong pundok puros mga buutan ang sakop diha way daotan, so sigurado kung dili gina mao ang iglesia o gingharian ni Kristo nga iyang gihulagway diri sa Biblia. Di ba? Kay giunsa ni Kristo paghulagway ang iyang kaharian o iglesia diri sa yuta, na may daotan kuno, nabog kuno yung mga maayo. Nganong naay maayo? Mao naman ni nga santos, di ba? Oh. Nganong naay maayo tungod kay si Kristo mao'y gatukod. Nganong naapoy daotan tungod kay gitugtan sa ang yawa pod nga makaarte, nga makapanglimbong. Pero wala noon tiyan gi-program ang tao sa Dios nga mahimong daotan. Ayaw mo pag-una-una og basig moingon mo nga ang Dios ra po'y gasugo aning mga daotan. No, dili na. Oh? Gitagaan tag free will, kagawasan sa pagpili. Pwede ta mo pili sa katarong, pwede po ta mo pili sa kadaotan. But pasabot, wala ta pugsas Ginoo nga mahimong daotan. Wala ta gi-program sa Ginoong mahimong daotan, wa po ta gi-program niya nga makahimo ra gyud maayo. Gipapili ta niya. Niya kay naa may nipili pod sa kadaotan, but pasabot nagpatintal sa yawa, mo nang napoy daotan. Di ba? Oh. So mao na nga ang matuod nga iglesia karon ayaw guna-hunaa nga oy puros ni buutan ni mga sakop diri. No, wala pa kay napata sa kanang gitawag no sa katekism gitawag og the church militant. Militante pa ta, nag-struggle pa ta nga mabalaan. Kung nabalaan na ta ato nang ipadayon, ato nang paninindigan nga dili mawala na nato, no? Oh. Kini atong pagka-Kristiyano, ato nang panindigan nga mapadayon kita nga Kristiyano gito binuhatan hangtod sa atong kamatayon. No, di na lalim mga igsoon kay mga dagko kayo mga tentasyon diri sa kalibutan, di ba? Unya ang sa langit ra katong gitawag church triumphant mo na to sila dito. Limpyo na to sila tanan dito, di ba? Purified naman, no? Kanang gihulagway da sa Hebrehanon 12:23 nga spirits made perfect. Oh, katong tuwa sa langit mo na to'y gitawag og church triumphant. Pero kitang napas kalibutan, gitawag tag simbahan nga militante kay nag-struggle pa ta. Oh, dili lalim. Mao nang ang uban nahimong daotan, ang uban maayo. Oh, so mao na. So mao na ang paghulagway nato sa matuod nga iglesia mga igsoon. Unya, mahaom yun sa atong simbahan nga Katoliko. Oh, so dili basihan na nga, oy, na may mga Katolikong badlongon. Naabito, pero ayaw pasanginli ang relihiyon o ang mga pagtulunan nga Katoliko. Kung doon na may mga dautan diya sa sulod kay ang mga pagtulunan ini mga nga maayo ni og makapabalaan kung tumanon. Unya kana pong mga dautan nga Katoliko, mga sakop na sila nga nahimo silang ingon ana dili tungod sa pagtulon ang Katoliko.
nahimo silang badlungon tungod kay nagpatintal sila sa mga tintasyon sa yawa. But pasabot, pagtulunan sa yawa ilang gisunod, mao nang nahimo silang daotan. O kanaring manulis, mangawat, o kana mga buhat man na sa kangit-ngit, dili man na pagtulunan sa Katoliko. Ang pagtulunan sa Katoliko, uyon man yun. Mao man tong gitudlo sa Ginoo nga mao'y makapasantos no ang pagtuman sa kabubuton sa Amahan. Di ba mga igsoon? Unya, nganong lisod pod usapa sa rason nganong lisod pod ilhon ang matuod nga iglesia tungod kay ang mga pagtulunan pod ani dili pod tanan sayon sabton. Si Pablo ba to o si Pedro na siya gilitok nga mga pulong nga ang naay mga pagtulunan nga lisod sabton nga ginatuis kuno ginatuis. So mao na nga nganong ang matuod nga iglesia sa atong panahon lisod ang pag-ilaan ni kay naapoy mga teaching ani nga lisod sabton nga kung di ta kasabot mao nang magbagot-bot o mao po na himuon natong hinungdan nga mo biyaan pod nato ni. Ako mismo no si kini si Veritas kinyong igsuon. Hapit man ko mo biya gyud Katoliko, hapit man ko mo apil anang Iglesia ni Cristo no, founded by Felix Manalo. Hapit po ko sabadista, pero katong sabadista nga founded by Herbert Armstrong no. Herbert Armstrong kay ang sabadista gud ron dili man kay usara ka bersyon no. Na sabadista nga Ellen White version, na sabadista nga Herbert Armstrong version, pagkadaghang version. Napag yun, napagali ron na kanang remnant, naapoy kanang sabadista nga sa General Conference, naapoy dili General Conference. Naapoy katong strict kayo nga sabadista nga katog yung naay mga pag-observe nila nga stricto gyud gihapon, giawat gyud sa Old Testament. Daghang klase sabadista, no? So, mao na mga igsoon. Nakaroon, hinay-hinayon na ito, napamantay oras, napatay mga 30 minutos, no? Now, atong hisgutan ng iyang kaning iyang mga description, no? Importante kay ni mga igsoon. Kay, ang uban god, ang ilang pagpiho sa matuod nga iglesia, basta naa gani pundok nga magdala-dalas ngalan nga nas Biblia, mutuo din sila. Bantay mo na mga igsoon, okay? Si Kristo nagpasidana na nga magbantay kuno ta kaysa kaulahi ay mga adlaw daghang magdala-dalas sa iyang ngalan. Sama ra po nas pag-ingon, bantay mo kay daghang manudlo pod sa akong mga pagtulunan. Bantay mo daghang magdala-dala sa akong mga pagtulunan sa Biblia, pero limbong diay. Kay si Pablo nag-ingon gani, bisan gani kuno ang yawa nagpakaanghel sa kahayag. So, kung ato ning sabton, dili data basta-basta motuo dayon kung magtudlo aning Biblia. Dapat susihon sa nato nga kanang gatudlo grupo na o simbahan na nga mao gyud ang gisugdan ni Kristo. Mga igsoon. Kay kung basihan na to, naamas Biblia ang ngalan silang iglesia, matuon na ta. So, ako di na gyud ko mauwat ana mga igsoon. No? Di na ko mauwat gyud ana. Kay ang matuod nga iglesia diri sa Biblia dili usaray description. Gani pwede ni siya tawgon sa lain-lain nga description basta muhaom lang ug naay tumong, no? Kay na may uban mo ingon nga ayaw mo anang Iglesia Katolika Apostolika Romana kay kana pa lang iyang description, Iglesia Katolika Apostolika Romana di na mabasa sa Biblia. No, nganong di na siya mabasa sa Biblia? Kay sa history god kana nga description na asimbol na niadto lang ng 1870 sa First Vatican Council. First Vatican Council, no? Kanabang pag-asimbol ba? One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Na-asimbol ng mga description na niadto lang 1870. Sa ato pa, before 1870, naani siya mga description pero dili pa kana. Di ba?
kung tanawon ko na to sa history mga igsuon, ang description sa iglesia, inguna nila nga, atong nakita, dagan na sa Biblia. Ang iglesyang gitukod ni Kristo, gitawag siya Church of God. Okay, sa Diyos maning iglesia. Gitawag po siya Church of Christ. Okay, tukod God ni Kristo. Dayon, gitawag po siya Christians. No? Naman sa Book of Acts, gitawag siya mga Kristiyano o Christians. Dayon, sa kuan po, nalimot ko sa to'y bersikulo nga, gitawag po dong iglesia sa mga hintil. Nga naman kay naay mga hintil na kabig. Then ato po ta sa sulat ni Pedro, na po siya nalitok nga gitawag po niya og piniling katauhan. Sa English ang term nga gigamit chosen people. Ang uban gani gitawag po og mga natao pag-usab o born again o born of the above. So kung magbasa-basa ta sa Biblia, dili kay usara ang katawagan o description sa iglesia, lain-lain ang pagtawag, basta muhaom lang. Sa unang Korinto 14:33, ang iglesia o gingharian ni Kristo gitawag mo siya iglesia sa mga santos, Church of the Saints. So mao na mga igsoon. So kung atog yung turnaan pag-ayo ang Biblia, dili gyud kay usaray description sa iglesia. Kana bang pagtawag-tawag ba unsay itawag sa pundok ni Kristo, dili kay usa lang, daghan kay og description. Ngano man kay sa panahon gud sa mga apostoles, wala pa sila kanang gitawag og ecumenical kanabang conciliar name of the church. Unsa man ang conciliar name of the church, ha? Ako sa nang i-define, no? Kay sa ako gong pagtuon, ato gong pagtuon ng Biblia, panahon sa mga apostoles, o kining na-address Biblia ba, wala pa sila nagka-desisyon unsa gyud kanang gitawag og ecclesiastical or kanabang conciliar name of the church. But pasabot, wala pa sila nagka-meeting nga nagtuki unsa gi official nga description nga itawag sa iglesia. Ini gitawag conciliar decision, conciliar name of the church. Kay kung mubasa gud tag Biblia, usaray council ang nahitabo sa una nga mabasa diri sa Biblia, no? Mangutan na ta. Kadturang Council of Jerusalem. Sa Council of Jerusalem, ang mga apostoles wala sila maggama og official name of the church nga ilang gihiusahan ni nga mao gyud ni atong ngalan, ha, mao ni atong description sa iglesia, wala. Kay kung basahon nato ang Biblia, lain-lain ang ilang pagtawag ani kanang gitawag na nila og individual nga paghulagway. Di ba? Kanang gitawag individual nga paghulagway, lain-lain. Kay si Pablo na panahon tawagon niya og iglesia sa Dios. Then napoy panahon nga gitawag niya iglesia sa mga santos. Unang Korinto 14:33. Na gitawag pog mga Kristiyano na sa Book of Acts. Di ba? Chosen people. Sa Revelation po gitawag po ni Juan og gingharian sa mga pari. Di ba? Gingharian sa mga pari, pinadayag 1:10. Katong sa 1 Pedro 2:9 gitawag og chosen people. Di ba? Ngano man na gitawag nila sa lain-lain nga description tungod kay wala pa sila kanang gitawag conciliar description. Kana bang pangalan ba nga ilang gihiusahan nga moingon sila nga mao ni atong official name, ha? Wala pa. Basahan ra ninyo ang Council of Jerusalem sa Acts 15. Sa Acts 15 wala gyud gaingon ang mga apostol collectively nga ang atong itawag sa atong pundok ha officially Iglesia ni Cristo or Church of Christ. Wa po gaingon nga Seventh-day Adventist, wala. Basahan ninyo ang whole Council of Jerusalem, no? Sa Acts 15, di ba, ang mga apostoles, ang ilang gidebatihan, ilang gituki, katurag yung unsa man ni kinahanglan pa ba tulion ang mga hintil nga mapasakop sa iglesia, mo na ilang gidebatihan. Kanang ang mga hintil dili ba gihapon ipasakop sa iglesia? Niingon to si kuan nitong dili na kay sa kang Kristo nga covenant langkob na tanan, no? Mobitaw gitawag siya universal o Catholic, meaning mahintil kag Hudeo pwede ka masakop. Kay dili man ni pareha sa atong old covenant nga para lang sa mga Hudeo. So moro to ilang gituki og maayo dito, din na po to yung mga disciplinary rule nila
mga custom nila nga ila pong ipangpadayon. Pero wala sila maghisgot og official name o official description of the church. So mao na nga ang Katoliko moingon nga ang iglesia panahon sa mga apostoles lain-lain ang pagtawag, dili kay usara. No? Usbon ako ha. Unsa ito mga prueba na sa individual pronouncement, for example ni Apostol Pablo, sa unang Korinto 14:33, iyang gitawag ang iglesia og Church of the Saints o iglesia sa mga santos. Dahil nalimot ko na ay bersikulo nga gitawag po niya iglesia sa mga hintil, kay naapoy mga hintil nga nakabig. Dayon sa Korinto, gitawag po ni Pablo og iglesia sa Korinto. Sa Tesalonica, gitawag po iglesia sa Tesalonica. Oh. Dayon si Pedro, iyang gitawag og chosen people, 1 Pedro 2:9. Kanong lain-lain pa ng ilang paghulagway, pag-describe sa iglesia. Kaya wala pa lagi sila conciliar description of the church. Unsa man ang conciliar description of the church? Kana bang giusahan nila ba? Ilang desisyonan nga mao ni official name. Wala pa na nila mahimo no panahon sa mga apostol. So mao na nga lain-lain ang description. Dayon niadto pong 110 AD, 107, wala na ni na-record sa Biblia, no? Wala na na-record kay ang biblical account tama na naman 100 AD. After 100 AD, wala na gyud nasulat diri ang historya na. Mao na nga dili na nimo mabasa sa Biblia nga nganong gitawag siya og Catholic. Kana bang explicit jud ba, no? Sa Biblia naaray mga kanang gitawag og implicit statement. Nganong mayong ka nganong Catholic ang Iglesia ni Kristong tinuod. Nganong Catholic sa implicit way of expressing no sa pagtuo nga gitukod ni Kristo. Nganong gitawag sa universal o Catholic tungod kay ang Iglesia nga gitukod ni Kristo para sa tibuok kalibutan. No, Mark 11:17, for all nations. For all nations, no? Universal o Catholic. Pero kung mangita kag historical evidence nga kanang gitawag gid siya Catholic, mao na tong kwan sa 107 or 110 AD. No na sa Wikipedia bisag i-search ninyo na sa internet si Bishop Ignatius, the third bishop of Antioch, no? Disciple of Saint John, no? Siya ang unang nakita sa history nga pinagi sa iyang sulat sa mga taga-Smyrnians didto unang nakita kanang pagtawag og Catholic sa iglesia nga gitukod ni Kristo, no? 107 o 110 AD. O bitaw ng kanang mga protestante nga nagbasa og history, church history, na mga protestante nga dili mosupak nga usa sa description sa simbahan nga gitukod ni Kristo Catholic. O, Catholic. Pero mosupak lang sila kung butangan og Roman. O, napagadagan bisan mga Adventist na ako'y mga nakaila nga dili sila mosupak nga ang usa sa description sa matuod nga Iglesia Catholic. Kay lagi lisod nimo i-deny ang pagka-universality sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Agi anang gusto man gud ni Kristo nga ang iyang iglesia ipalukop sa tibuok kalibutan. O may laing term nga magamit ana kung mo tan-aw ka sa history Catholic man. O gihimuan na sa in English og variant word nga universal. Then apoy worldwide. Si Eliseo Soriano lahi pud yang gigamit kanang international. Synonymous na kay basta mo hisgot og lukop. Pero sa Katoliko ang gigamit kanang Catholic nga ang haom sa English good universal kay ang universal madala gyud tanan kay kung mayon kag universal bot pasabot lakip na tong tuas langit, ba? Universe good. Kay kung mayon lang kag worldwide murag mayon diri ras kalibutan, no? Nya kay ang katawhan sa Dios di man kay naras kalibutan tuwa may sa langit. Mo na nga ang concrete jud kayo nga term nga gamiton malangkob tanan ang universal o Catholic. So mao na sa so kung wingon tanganong na tawag pud siya Catholic kay na ay historical evidence nga gitawag siya Catholic. Di na kinahanglan nga asa man sa Biblia nga gitawag siya Catholic. But ba day pasabot kay wala na rin na suwat sa Biblia di na tinuod. Na kung atong balikon tong atong nahisgutan ganina, insakto ba nang
argumento nga basta wala masuwat sa Biblia dili tinuod, na ato nang na-prove nga dili na insakto. That is a false false na nganon pagkadaghang tinuod nga wa na masulat sa Biblia. Imong edad wa na masulat sa Biblia tinuod. Ang history ni Rizal tinuod wa na sa Biblia. Ang history sa mga leader sa Iglesia ni Cristo wa na masulat sa Biblia, no? Kanang ang una si Felix Manalo, sunod si Iranio Manalo, sunod pagkamatay iyang anak si Eduardo mo ini sunod. Wa na sa Biblia pero tinuod na. Maura po na kanang moingon mis Katoliko nga ang unang Santo Papa si Pedro. Sunod si Linus, Clitus, Clemente, di na ko ka-memorize, agis kadaghan. Hangtod karon wala na sa Biblia pero tinuod na. Kaya naman na sa history. So mauna nga, undangan na nato ng argumento nga kung wala ganis Biblia, dili na tinuod kay sayop yun na siya nga argumento. Pagkadaghang tinuod nga wa na masulat sa Biblia. Ang katong Dark Ages, Inquisition, siya pa to? Crusade, tinuod na ang nahitabo sa Biblia. Katong Gumbursa, history sa tulo ka pari. Katong pusil, sintensyahan og death penalty sa gobernong Kachila si Rizal. Tinuod na, pero wala sa Biblia. So mao lang, anaon lang na to. Kanang giingon sa Katoliko nga nganong gitawag og Catholic ang simbahan, kanang mga referensyang gigamit nato tinuod mo na o dili. Kay kung tinuod na, obligado kita mutuo ana. Nya kinaamang yun na, no? Daghan kong nabasa ana mga protestante ni Admitar nga si Bishop Ignatius, disciple na siya ni St. John. Disciple na siya ni St. John. Ngunya, sa iyang sulat sa mga taga-Smyrnians, unang nakita, no, sa iyang sulat nga gitawag og Catholic ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Ngunya, nganong gitawag po siya apostolic, no? Kay di ba sa description nga gipadayag sa Council of First Vatican Council kanang One Holy Catholic Apostolic Roman Church, kana nga mga description gi-symbol na siya. Nganong gitawag siya apostolic? Ang pagtawag og apostolic dili na siya sa First Vatican Council nagsugod. Nagsugod na niadto pang Council of Nicaea 325 AD. Ang sa First Vatican Council ang pag-asimbol na to kana bang gitapo ng One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Pero historically ang pagtawag og apostolic sa 4th century pa na 325 AD sa Council of Nicaea. Gitawag og apostolic una tay historical evidence na, no? Sa Council of Nicaea, bisan mga iglesia ni Kristo kay baluan na kay nagbasa na sila Council of Nicaea. Nga dito gi-describe, gitawag pod og apostolic ang iglesia ni Kristo nga tinuod. Apostolic. Ngano man kunong gitawag og apostolic kay ang una mga sakop mga apostol. Dayon, dili na ta. Nganong gitawag pod siya Roman? Nganong gitawag siya Roman kay ingon ani ang nahitabo sa history. Agi lagi aning magdaghang mag-awat-awat ba? Di mapugos ang mga authority pagbutang og laing description. Pras ba sa Central Bank? Nganong ang Central Bank gibutangan nilag mga ilhanan o description ang tinuod nga kwarta. Nganong dili igo ang name tag ug ang kolor ug ang gidakon? Nganong butangan pag yun nilag mga kanabang palatandaan o description para di ta mauwat sa piki? Di ba? So kung kanang imong kwarta ron inigkilatis, wala tong mga description nga gibutang sa mga authorities, ang Central Bank kung wala na, bisan pag tanaw na sakto na imong name tag no 100 o 1,000 piso bill niya, wala tong mga ilhanan sa matuod nga kwarta, i-deklarar yun ang piki ng imong kwarta, bisan pag murag tinuod tanahon, tungod kay wala tong mga description nga gibutang sa mga authorities nga mao ang Central Bank. Karon na pangutana, kung maghisgot tag mga authorities sa iglesia, kinsa may makabutang og description? Di ba? Kay ato na ning gibalik-balik sa ato mga programa sa radyo nga nganong naa siya mga description gibutang ang mga obispo tungod anang naamang mga biktima sa mga piki. Di ba?
ang central bank, ang authority sa atong matuod nga kwarta, mapugos og butang og description, agi anang naay mamiki pod. Magbuhat-buhat og kwarta nga walay authority sa pagbuhat. Mao po na. Ingon ani ang nahitabo sa history. Kanang Catholic gud nga description daghang gawat-awat ana pod. Mao bitaw naay mga pundok ron nga dili Katoliko nga ila pong itudlo sa ilang mga sakop nga Catholic man punta kay universal gud ta. Napoy ubang pundok ron nga magpatawag po silang apostolic. So ilang giawat ng atong description nga apostolic. Muna nga nakahukom ang mga obispo nga giawat man nila ang apostolic, giawat po nila ang Catholic. Mabitaw ang gusto po sila mulukop. So napugos ang mga obispo sa Council of Trent pagbutang og laing description. Pag ila sa matuod nga iglesia. Niadtong Council of Trent 1546 gitawag nila Roman. Nganong gibutangan og Roman? Pagpasabot na nga ang sentro sa matuod nga iglesia naa na sa Roma. Yan na po tay mga biblical support ani. Una ang Mateo 21:43. Ang Mateo 21:43 si Jesus Christ nagisgot ya nga ang sentro kuno sa iyang gingharian ibalhin sa laing lugar. Sa King James Version, another nation, lain kunong nasod. Dayon sa Good News Translation, ang pulo nga gigamit, ibalhin sa laing katawhan. Muna nga naay nasod or katawhan, kay kung ngayon kag nasod, naaman po'y katawhan. Ug naay katawhan, na po'y lugar. Sa mo nang interchangeable ng word nasod o katawhan. Kay katawhan, naay nasod, ug asa siya dapit. Ug ngayon po kag nasod, na po'y katawhan. Sa mo na nga, ay mo ka tingala, nganong na mga translation nga lahi-lahi ba na may ibalhin sa laing katawhan o ibalhin sa laing lugar o ibalhin sa laing nasod. No, take note ha, Mateo 21:43, si Kristo gapasabot nga ibalhin sa laing lugar o laing katawhan ang sentro. Ngano man, unsa may background anang Mateo 21:43? Kay sa Jerusalem god diin didto gasugod ang iglesia daghang mga Hudiyo nga wa mo tuo ni Jesus Christ. Wala siya dawata. Mo nang medyo na subo siya kay dito siya sa mga iya pero daghang dili mo tuon niya. Munang nakauna na siya nga himbis Jerusalem ang sentro, ibalhin sa laing lugar. Na Mateo 21:43. Unya unsa man ang lugar gihulagway sa buhat 2:39 nga layo kuno na sa Jerusalem. Layo nga lugar. Nya sumala sa buhat 22:21 lugar na sa mga hintil. Ito pa, dili mga Hudyo ang namuyo, ana. Nya, muhaom yun na sa Roma, kay kanang Roma, lugar na sa mga hintil, no? Unya, unsaon na ito pagsiguro nga Roma gyud ang balhinan sa sentro. Naadiya sa buhat 23:11. Human ra gyud sa buhat 22:21, di ba? Sa buhat 22:21, lugar mas mga hintil. Then sa sunod nga verse, chapter 23 verse 11, pasabot na gyud ni Kristo, klaro kayo sa iyang giparallel ang lugar sa Roma sa Jerusalem. Ningon siya nga ni Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. Mao niya akong question sa mga dili Katoliko. Sa tanang mga lugar diin naabtan sa iglesia nga gitukod ni Kristo, nganong ang Roma raman ang giparallel sa Jerusalem? Muna akong pangutanan ninyo, no? Nganong Roma tungod kay maunay iyang gipasabot sa Mateo 21:43 lugar nga balhinan sa sentro sa iyang iglesia, no? Usbon ako buhat 23:11 giingnan niya si Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma. Inaabot yun sila sa Roma, no? Unsang bersikulo sa Biblia nga nagmabungahon gyud sila sa Roma pag abot dito? Roma 1:6-8. Basahin ninyo mga igsoon. Ang ila kunong pagtuo nilokop sa tibuok kalibutan, no? Gikan Jerusalem nabot sa Roma og ituyok sa tibuok kalibutan. Sumaw na nga niadtong 1546 napugos ang mga authority sa iglesia, ang mga obispo pagbutang og laing description Roman. Pagpiho, no? Nga aron mahibaw na to nga ang matuod nga Church of Christ o Iglesia ni Kristo ang sentro na sa Roma. Unya ang Santo Papa naapod nagpuyo diha sa
Roma. Nawa na ko'y panahon nga mo expound pa ani, no? Okay, wa na tay panahon, no? So, ingani na lang. Unsang iglesia nga gikan sa Jerusalem, niabot sa Roma, nituyok sa tibuok kalibutan, mao na ang matuod nga iglesia. O ang imo galing iglesia nagsugod lang sa Pilipinas, nagsugod sa Amerika. Pagkadaghang nagsugod sa Amerika, sa Badista, Mormons, mga born again, pagkadaghan nila, Amerika nagsugod mo nang maklaro na dili gina mao ang original church. Pinamukha lang totoo kay gigamit ang Biblia. Murag bulawan nga pinamukhang sinaw, parang murag bulawan danawon. Mo na mga igsoon nga dili na unta ta mauwat anang magpakli-pakli og Biblia nga wala magsukad sa Roma o gikan sa Jerusalem. So hangtod sa sunod Sabado pohon, inyong alagad sa Lanog sa Kamatuoran, Silbert Dondoyano Sr. sa ngalan ni Attorney Abbas, sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen.